Sorry, Chris, pero di na ako kaya. Unsa buti mo ipasabot? Dili ko straight. Na-realize na ako nga mas makagusto kong lalaki kaysa babae. Hans, Sorry, Chris, ha. Makakita kag tao nga deserve yun sa imong pagmahal. Hans. Kadinhi, aron wala magkapugong sa iyong pagkabaton. Aron magkapatuya ka sa iyong pagkabayot. Pa, pila kayo gayon nga gisuwayan ako imong gusto nga may tabo, pero pasupak ni sa mga kabubaton. Dili ang matuon nga ako ang gusto ni mong may tabo na ako. Sumusupak kinagas kung gusto. Kundi man dahil ko ni mo madawat pa. Ay, mas may magbulayas na lang ko din eh. O sige, layas! Kung mga magtumag ka sa gusto na layas, wala sa kay ayo para ako. Hans, anak. Ayaw nigbuhata, please. Ayaw pagtuman sa imong gusto. I'm sorry, ma. Pero time na sa tingali nga pilion akong kaugalingon kung asa ko magpalipayon. Please, masabtak ko. Salamat nga ni uban ka ako dito sa Cebu. Na-realize lang na ko, Sus, nga ikaw giding akong gusto. Huwag ikaw nga akong tinuod nga gimahal. Salamat, Hans. Salamat nga sa kadugayan. Imus kong ipili. Mahal kay tika, Zus. Sobra yun. Mahal sa kitik, Hans. Dawat ako trabaho. Mau ba? Tariha data. Nadawat sa kong trabaho. Wow! Congrats sa itong duha, Viv. Congrats, babe! Bye, team! Bye, Hans. Ano ko? Hans? Zos! Ay! Nialagit ka! O magkabagsulti. Uy, nga mo anhi ka. Isa to? Si Tim to. Oy, kauman na mo sa trabaho. Mawa? Kadiyot. Ngano ka? Guba man ang naong mo. Nagsilos ka, no? Ano naman? May angay mo kong silusan? Oh, hey, naunsa man ka? Utas ano imo tingog, oy? Tara, maulit na. Unsa mi si Zeus, oy? Hapit naman lang tanan nga akong kaistorya o kauban. Iya man silusan, oy. Ay. Ay, mag-scroll-scroll lang ako sa Facebook, be. Huwag mo ko'y lingaw. Oh, uy. Nag-post si Chris. Ano sa may post? Uy. Nasa di siya Cebu? Hala no, taon na sa nga wako'y balita ni Chris. Ay, manginaot lang ko nga. Nakapasaylo na siya na ako sa akong gibuhat niya. Ay, pasaylo ako, Chris. Ako mga sa... Recorded by X Thunder Gaming. Gibingaw kang Chris? Zeus, naon sa mga uy. Niisgot lang ko nimo. Siyempre, di sabay, lalim akong gibuhat niya sa una. Napasakitan, ba na ako to siya. Yako? Lalim mo yung gibuhat ako? Nga katuig imo kong itago? Zeus, please ba? Pwede ba, babe? Di lang to nato isgutan good. Ang importante ang karon. Mura bang good ug feeling ako nga nagmahay ka nga ako yung gipili. Zeus, kung sagot na pagka-istorya ha. Hans, thank you kayo sa libre, ha? Picture sa tabi kay i-post na ko sa Facebook. Sige, go! Kuya, ano? Ang libre di ka sa imong kauban sa trabaho, nga babay. Ha? Ayo, itaga sa imong kauban nga babay. O, sweet pa kayo mas picture. Ikaw ba, Zeus ba? Tanan na lang magyod nga imong silusan. Hasta babae na akong kauban, magsilos ka. Iban mayong lihok imong pakita. Tungod kay hugaw ka gunauna. Hans, Sorry ha. Pero,
Di na ko kagwanta ni mo eh. Sukad lang nga ikaw ang akong gipili, no? Nagkadugay. Wala naman kong imong tok-on, oy. Oh, Imo namang gigtan akong liog. Hans, ako lang gibuhat kay mahal kita. Imong kaugalingon na imong gimahal. Tungod kay wa kay laing ginaw na kundi ang imong pagbati ra. Ang ako unsan man lang, ha? Ay, magbuwag ta. Hans. Ay, maayo ra sad girl oy nga imong gibuwagan kay toxic ra sad kayo inyong relasyon oy. Ay. Ay, lain pa day ato ba? Nara ba dito nangita ni mo din gahapon ay, babay. Ha? Chris man siguro to'y pangan. Dinhi si Chris? Pero rest day man gud nimo gahapon. O niya, wala ko na siya number nimo. Oh. Dili sa ko na siya maka-message nimo kay gi-block ko no nimo siya sa messenger. Oh, ha? Uy, tuod mo. Naka-block tuod siya sa messenger. Klaro na lang kayo nga si Susan ani. Siya nagbuhat ani. Paranoid gining tawhana uy. Pero, iyo na ha? Unsa ba kay tuyo ni Chris na ako, no? Salamat kinaka-timing na gid ko nimo. Chris, kumusta? Alex? Bless ni Papa nimo. Oh. Unsa? Ay, wait, ha? Chris? Chris, anak ni nato. Ha? Oh, Hans. Oh. Dili ba gid ako gusto nga sultihan ka. Pero sa las magpapa, magsige ka mo gusto na ako nga pasultihan ka. Og na-realize na ako nga doon naman sa kikatungod. Ingon man ang bata. Oh, Chris, sorry. Pagkadako sa akong saan mo. Okay, Hans. Nadawat naman sa dako ang tanan. Tuod. Kumusta naman ka? Nia, okay ra. Ikaw, minyo ka? Niniugod taon, uy. Wa pa magkinasaag, bud. Unsa? Unsa may nitabo na ako, uy. Di man kimawa si Chris akong nauna. Nausa man ko, eh. Makikita ko niya. Mao ka na, Chris. Makigbalik ka na ako. Yes. Kana kung may chance pa ko. O kung madawat ko nimo nga ingon ini ko, kining akong pagkaako. Hans, ang tinuod, wa gyud natay kaso na ako ba kung unsa ka, kung unsang imong pagkatawa. Pero dili lalim imong gibuhat nako sa una. Dili ingon anak kasi ang imong gipangayo nako karon. Naibaw ko. Ug wa ko magdali. Ang ako lang. Hatagi ko laing chance. Sige, Hans. Oh. Hatagan ti kag chance. Pamatudi una na ako og sa imong anak. Nga ngayon ka namo. Oh, salamat, Chris. Salamat kaayo. And when I hold you in my arms, Naminyo gimi si Chris ug gidawat gid ko niya bisan pa man sa akong pagkatao. Nalipes ako kay tunga ni tabua. Gipasaylo ko nilang mama ug papa sa akong gibuhat. Taga Davao gid ko pero naa namin nagpuyo ni Chris dinhi sa Cebu. Kay niya mo sa dinhi ang among trabaho. Karon 5 years old na ang among anak. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat. Amen. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalang kaagi ni Hans nga nagpuyo sa Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nagulahan, Starting Over Again.